So karon na atong challenge, amo ni siya ang part 3 sa solving problem challenge. Tama Oh. sa atong viewers no, nagyaw-yaw. Oh. Dahil na. Comment ma'am, wag ko nila katag na ma'am. Sa to pa ang atong mga amo mga premyo na pinaghanan na. Oh, so mga 150,000 na ni. Nya, Ah. answer natin si Kumesa sa tong followers. Okay. Oh, sige karon ang inyong sulbaron. Nanganak na ang isig ka kuan ninyo. Isig ka side. Oh, isig ka side. Oh, ang inyong sulbaron unsay tawagan sa mag-anak. Oh, sa duha ka anak. Oh. Ang byudo ug ang dalaga ng anak. Oh. Ang byuda ug ang Ulitaw ng anak. Oh. tawagan sa duha ka anak. Oh, unsay tawagan sa duha ka anak? Balik. Sura ni. Ato pa. Anak. Oh, anak. Oh, anak pod. Anak. Ulitaw ka pre. Ulitaw. So, ang tawagan lang duha. Ang tawagan lang duha. So, ang pangutana ni ma'am, kini ma'am si tawagan lang duha. Oh, unsay tawagan nilang duha? Nahog ni sila og ikagaw. Ha? Ngano may gagaw man? Usa pag agaw nga apom sa na. Anak man oh. Apugaw. Gaw. Anak. Apugaw. Nahog ni sila kuan ma'am, kining duha ka anak ma'am. Duha ka anak, nahog ni sila ang tawagan ani. Tama sa subar pre kay 150. 150 na. 150 na ra ba? Ang tawagan, dili sa sila matawag og igagaw. Dili. Eh, kining Igsoon sila sa amahan. Ha? Igsoon sila sa ilahang kuan. Kay kani. Kuhan. Kay kana. Igsoon man nako kay anak mo niya. Ilang anak. Igsoon mo siya na niya. Igsoon siya na niya kay anak na nato. Oh. Raggaw. Audition. Dili bragaw eh. Dili. Igagaw mo sa sila. Oh, kay anak man siya gianakan. Ha? Anak man siya gianakan. Nga may igagaw man sila. Dili may gagaw. Dili may igagaw sila. Igsoon na po. Oh, dili sila magigagaw kay Siyempre, garo. una namin ng anak. Oh. Ako dalaga, yung apuan. Kining bata, igsoon nimo. Igsoon na nako. Oh, igsoon nimo. Yan ang anak kasan mo. Oh. Kung tawagan ni nila. Oh, ang kanay mong anak, igsoon sa ni niya. Totong. Oh, igsoon sa Totong. So, kuya wasag maigsuon niya, maigsuon niya ang apo siyang asawa no. Apo na siyang apo siyang bana. Oh. Igsuon niya ang apo siyang bana. Apo na ni Eriso. Nya mao gyapon ang kini igsoon. Apuhan magkani niya. So sa ato pa, igsuon ni Totong ang apo siyang bana. Oh. So ang igsuon sa nimo ang apo si mong asawa. Oh. Apo man ako. So ang tawagan nila ron unsa may tawagan nilang duha? Kiling duha. Dili sila igagaw kanang kuan ni sila. Kanang Kampo. nira mahog ni sila og Doble na ko, gaw-gaw na, gaw-gaw. Dili. Kuha na eh. Kini siya, hong ni siya og anak pa rin duha sa kuan. Duha. dili man siya matawag og kanang igagaw silang duha kay ngano? Kay kung may igagaw ni sila di man pwede kay anak man nato. Anak man nato. Ya kuan man ka kanang ulitaw man ka. Oh. Yung byuda ka. Oh, nahog ba nimo sa nahog sa nimo Pagumangkon. Igsoon, Ah, igsoon. Igsoon na pag-umangkon. Parintig, ito. Parin. ngano pag umangkon man nga anak man sa ni siyang papa. Igsoon gani. Igsoon lagi na ako, bataa. Ikira bataa. Igsoon na ako. Oh. Maigsuon nimo nga. Pero ako sila siyang apo. O apo, kaya na nga, iapuhan mo ka. Oh, Ani? mao gani. Oh. Ako may apuan. Nya kini mao gyapon. Igsoon gyapon ni Totong nga iya sa gyapong apo. Ngayon sa tawagan lang duha. Kung magsampol maglakaw sila magsugat. Madgaw! Di kini duha ka mga bata, kuan ni siya. Eh pulos man sila apo og igsoon. Kung ako maigsuon. Ah, Dili man sila mahitabong maigsuon. dili lagi. Anak Apo ni mo, igsoon niya. Oh. Dili sila mahitabong maigsuon. Ang magkaigsuon ka mo. Oh. Mo Kami ni. igsoon man na bata. Oh. Ya Matagaw kini mo. sa siya igsoon la ana bata. Mag-agaw nilang tagsa sa ilang kuan. Amahan. Ama sa ilang Amahan sa apuan. amahan sa puhan mag-agaw tagsa sila duha. Pulos sila apo. Ngayon sa tawagan gani nila. Apo law. Apugaw. Apo lang. Okay, sulbara jud niya 150 na ra ba? Hapit to. Apo law ko. So ana. So
mahog man nimo igsuon pre no. Igsuon. Igsuon niya. Kaya Apo na ko. kinaigsoon sa niya, apo sa niya. So, Mm. ang imong igsuon apo nimo. Oh. O apo nimo. Igsoon po ni Totong, apo niya. O ang igsuon ni Totong, apo po niya. Oh. So kini Ini kuha ni siya. siya kining bata anak maninako. Anak maninako no nya. Kana sad anak sa na ni Ernesto nga ako ang amahan. Anak nako. Apuhan sa nini mo dira. Bata. Kana siya ako man pag umangkon sad. Kini siya ako ang amahan. Oh, basta kana siya ako Di, po lang igsoon mo. kumangkon. Igsoon nimo. Igsoon ko na. Igsoon po ni Totong. Kumangkon ya po na Igsoon, igsoon ya po ko na. Kay anak mo sa siya nimo. Mo gani. Nako nya ang tawag ana. Imo mo sa kong anak. Unsa may tawag na mo na nando ka? Kini mga anak ka may problema. Kana sila may sulbaro ninyo. Unsa ilang tawagan? Duha kay Di ani lang kung magsugat sila sa daan. Mm. May kanang say mga igagaw. Go. Mga igsugat ah. Ngano ngi. Wala ka ba? So ang ilang tawagan ay nila duha. Ito ni sila matawag igagaw pre. Hindi sila matawag igagaw. Liwat ko sila. Hindi sila matawag igagaw gano? Oh. Ano may igagaw man sila nga. pulos na sila apo. Puro sila apo. Nya igsoon pod. Kung pulos sa apo, ang tawagan na igagaw gyud sa apuhan. Gagog. Man di ba sana proseso yung apo kay nag-ikis man niya to pagkaminyo ay. Go. Asa man viewers gyapon. Sam na mo challenge mo. Mura magdi na mo hatag na mo 150. Di. Abot lang kita sa sungkod ani man. Viewers gyapon sulbara sa sulbara. Mga 150 na ba? Kamu ang anak pre. Kamu ang anak. Kamu ang anak. Kamu ang anak kato anak ha. Ang anak ka. Anak ko sa Anak ka sa Byudo dalaga. Nya ikaw ba yun? Byuda, Anak ka sa Byuda ug litaw. byuda og litaw. So kung ako'y kuan, ano to, ako'y byudo nya ikay dalaga pre. Mao ni atong anak. So ang tawag nimo anak ko to, mama. Mama. Magmama siya. Magmama siya. Ulit tawag mo siya no? Litaw siya. Papa. Papa. Nya mama nimo. Magmama siya nako. Nya kay apuhan man ka. Kay anak ko sa mong anak, apuhan di ka. Magutya mo ba na niya? Ano pala ha? Oo. So, for example, hindi kami nagkaminyo ay. Ngari. Kita ikinyo. Ikaw mo ulit tao pre. itaw ko. Ako'y byuda. Ako'y byuda. Mga anak na ko ni. Dili, kita may nagkaminyo ay. Di, para manam-manam. Dara yung anak. Si Totong sa atong anak, si Totong. Si Totong. So ato pa, si Totong magpapa nimo. Papa. Ulitaw ka. Mm. Nga magmama siya nako. Mm. So magmama siya nako, for example kung magmama siya nako nya mao ni ang akong anak nga dalaga, Mugunham ko niya. unsa tawag nimo pre? Ikay anak ba? So ato pa Ante ko anak niya. Tiya. Yaan. dili Mama. ati ka. Ate. Ate gani. Igsuon mo nimo. Igsuon ako. Oh. Mag-ate ko. Igsuon nimo ang asawa si mong lolo. Oh. Igsuon sa asawa sa lolo sa ato pa. Ngayon kasi mag-ate na ko, bayot nga, mas guwang mga siya na ko. Solo ni. Solo. Solo. Ano na solo man? Wala. Balik pa, balik. Hapit-hapit na solo. Mga buwang na ning laki. So kung kamo duha ka anak pre, kung kamo duha ka anak, Manag-agaw sila. Manag-agaw sila. Manag-agaw sa puwan. Lagi. Mao gina. Muna mo pa. mao ang pangutan na ba unsay tawagan nila? Ang ilang tawagan ba? Buon sila sa kuwan. Ano na matawag suon? Nag-agaw sila sa amahan. Dili anak man siya anak. Nya puhan. Ay for example, ano lang pre? Apo sila tulos. Ay, ba ko na ko? Apo mo na sila pulos. Pamina sa for example, ako'y byuda, ikay anak na kong dalaga. Mm. Oh.
Doon ang tayo tagsa-tagsag anak. Mao gani. Oh, ano man naman to, ako'y byuda, anak tika, dalaga. Oh. So mao ni yung anak. Oh, apuhan. Adi mao ni yung anak sa kuan, tong byudo. So maglula siya nako. Lula sa nimo. Maglula siya nako. So yakin Maglulo sila siya nako. Oh, lolo. dili byuda man ta. Maglula siya nako. Maglula. Nasa to pa. Ngayon, anak mo yun ako. Maglula. Maglula siya nako. Anak ng kanako pre. Gani. Gunsan ta. Oh, okay. Usay tawagan sa manag kuan sa duha ka anak. Unya tong byudo og ulitaw pre. Sulbad lagi. Oh, sulbad lagi na. Ikay dalaga, ako'y byuda. So anak tika ha. Anak tika nya. Anak siya nako, igsuon mo ni. Igsuon mo ni. Brad. Oh. Brother. Oh nya. Kana siya anak sa nimo. Apo. Apo nako. Apo na. Sa to pre. Sa to pre kay igsuon mo no. Igsuon mo. Oh. No, Sa kumare daw. pag umangkon nimo. Pagumangko sa anak. Aw. Pag umangkon nimo imong igsuon. Pag umangko magsuon niya. Unsay tawagan? Ito tawagan mo. Suon lo. Base na Viewers gapon ang monster. Viewers gapon ang monster.